Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Sa ato pa, tinuod ang giingon nilang nang tarsila og noy punyo. Nga nabilanggo din hiyang maong nagkondenar nga espiritu sa ginganlan og digna. Not exactly nga nabilanggo kay makagawas-gawas man siya. Kining. Oh. Mamahawa tayo ng dapita. Mamaulit ta sa syudad. Aron dili ta mga matay din sa karaang bahay sa buhay na bidi. Kuya Trebs, Kining. Oh, mga matay tang tanan. Kung dili ta mo biya ining dapita. Oh, Kabantay mo, ha? Mga matay yun tang tanan. kuan. Mas mayo tingali mo pauli ka. Kay gibati man kagyud nimo ang kahadlok, Kuya Toribio. Kining. Oh, Unsa pa may imong gipaabot ha? Pamutos na. Aron mo una kag pauli ngadto sa syudad. kining. Hinahina ng pati ka ni mong kinaiya, Miss Christian. Tingali, una kang patyon sa misteryosong kriminal. Ganiya sa karaang bahay sa mga binabides. Kining. Kuya Trebs, dara, tanasod sa kwarto kuya. Mag-istorya ta. Naluoy ko ni Kuya Toribio Noy. Natamparusan siya ni Miss Grisha. Kung ako lang gidunta ang pahukmon bahay niya ng maldita nga taga-syudad. Dili gidunta maayo nga mupauli siyang buhi ngadto sa iyang pamilya inday. Noy Punyong, Way lunaan ning kalibutan na ang mga kinaiya nga sama niya. Ug sama niya ng iyaan mong si Tarsila. Pwes, pati akong gusto ka punyong. hala ka Noy Punyong. Nabatian ka ni Tia Tarsila. Unsa man yun ha? Gusto kang mupatay na ko sa batat ang bisitang taga-syudad? Tarsila. Sige, buhata kung gusto ka. Pati ako o patya si Miss Krisha. Ngano nga ako man kuno ng buhaton. Nga dili man ko kriminal. Nga na may katawa man kuno ka? Unsa man kuno katawa na sa akong gisulti nimo, ha? Tia Tarsila, igo raman ni ingon si Noy Punyong nga unta kun pananglit siya ang pahuk. Hello, Brina! Otro ka! Nagparihas na ang buktak! Gipasabot raman unta ti ka tiya. Ako pa nimo, Inday Brina. Dili ka padaog-daog aning iyaan mo. Sukol, Inday. Unsa? Sukli. Tanahon tao kinsay alkansihon. Ikaw ba nga batanon pa? O siya ba ka nga idara na og kiang pagyud? Punyong! Final na bagid ang imong desisyon, Kuya Trebs. Kining. Odong dyan mari. Mo na lang ko ni mong pauli sa syudadong. Ha? Kanang, sa man. Okay raman ka. Okay ra ka. Wa ka na yung problema na ko, kuya. Kining. Lisod na kayog magkadapat pagkuha ng hinigugma ni mong wana sa... Wana sa hustong lugar ang kamaldita. Gusto ka, Kuya Trebs? Di maayong mutubay ka og usa ka babae. Maong mas maayong maglikay na lang gid ka. Kining. Salamat sa imong pagsabot dong Jumari. Ang sakyanan, dadaan na lang unya sab, Kuya Trebs. Kining. Uy, ikaw na Usa may imong sakyan mo niya sa pagpauli. Ang sakyanan ni Krisha. Tulo ra man silang sakay niya to. Kining. Sige dong, Jumari. Mo man kayo mong gusto nga akong dadon ng imong auto. Mao'y sakyan ako sa pagpauli sa syudad. Kuya, pasabta lang og maayo si Yaya Ingracia ha kon nganong nahabilin ko dinhi sa Latiera. Kining. Oh, dong, Jumari. Ako raw niya ang mahibaw nga mapasabot sa imong Yaya Ingracia.
pauli sa syudad. Napakyas ang akong plano. Patok ni Miss Crisya. Patyon ko siya. Kining hait kayong hunting knife. Mo'y mutapos sa imong kamaldita, Miss Crisya. Magbayad ka sa imong pagyatak sa akong pagkatao. Mamatay ka! Lain mo panahon? Ugman lang ka sa'yo sa buntag gikan paingon sa syudad, Kuya Trips. Kining. Sagdi lang dong Jomare. Ako rin bahala sa kong kaugalingon. Pero Kuya Trips, Kining. Sige. Di na ko magdugay. Adto na ko dong Jomare. sige, Kuya. Amping sa biyahe, ha? Basta arabang kasada kay nagbuno kang uwan. Mobiyahe ka karon paingon sa syudad, Kuya Toribio? Kining. Oh, Inday. Muna ko ninyo sa pagpauli. Ayaw kuya, uy. Kailain na ba ang dagan sa panahon? Tingalig doon na daw utang mahitabo, simba ko lang. Kining. Sige. Ari sa kodong Jomare, ha? Dado na ko sa gipalkingan sa auto kining akong traveling bag. Sige, Kuya Trips. Jumari, pugni siya. Tingali og unsa niya mahitabo niya sa iyang pagbiyahe. Kining. Mayo kay nito ang nanguan. Dili mahimong mapakyas ko sa kong gitinguha. Dili yun. Pasaylo aja ko dong Jomari. Pero biya lang ko din sa latsira. Kung matuman ko na ang akong plano, ang pagpatay ni Miss Crisya. Kining. Baga sa gabon ining karsada nga akong gisubay. Bisit. Asa ka ko ini magpalabay o pipila ka mga adlaw. Hindi na ko makontrol ang brake. Ano man kini? Huwag ko kinidamhang may tabo. Laong nga bungaw na ka ng nasunahan. Yayang Gracia, base na og lawom ng gabi nga mabuti sa bahay si Kuya Toribs. Ay, ngano bang ni una man siya ni mo? Wa naman lang yun mo magkuyog. Itugdan ko na lang kay wa makauyon sa gipakitang kamaldita ni Krisya. Permi siyang makasab-an bisan sa wahinungdan. Ngano ba sabi nga hapon man siyang digikan diha? Magabian siya sa dahan dong Jumare. Gipugnan ko bitaw unta, Yayang Gracia. Giingnan ako nga ugma nas buntag sa iyo larga. Pero nagtuman man gid. Ay, nahala sige. Abuton ko na lang siya din nga mahiuli Jumare. Base na og mo kontak raw niya to nimo. Okay. Nya ikaw diya, kumusta man ka? Okay ra mo ko diri sa karaang bay, Yaya. Maayo ka eh. Naana sila sa Krisya uban sa inyong mga higala. Mao lagi. Si Kuya Toribs lagi wa makauyon. Nahibaw na magkasbatasan ni Krisya. Nahala sige. Acting mo diha ha. Ayaw mo pag sipat-sipat gas ka na ang bayis mga binabitis kay hilan kay ng dapita diha. Yaya. Salamat. Sige, bye Jumare. Bye, Yaya Gracia. Karong mga orasa. Wa pa katunga si Kuya Toribio sa iyang biyahe. 2 ka oras kapin pa man. Sukad sa iyang pagikan. Jomari, Krisya, so finally, tuan na gid ang suberbiyo ni mong driver? gitugtan na lang sa nako. Aron makalikay. Lisod na og unsa unyay masud sa hunahuna. Wagid ko mahadlok niya. Krisya, Mo na tinuod. Prangkahan lang ta ka, Jomari. unsa ron? Patrol car sa kapulisan? Nga nang naaman na din sila, ha? Unsa kay tuyo na nila? Nagunsa man na sila din,
Kadayot kay magsusi ko. No, ayaw na, Jamari. Trisha, ganun imo mo kong gikuptan. Sila na lang sinangtar sila. Kung sino'y punyong mo ipatubangan ng nangabot ng mga pulis. Ako'y mo atubang anak nila aron magsusi. Dagan kay salamat sa impormasyon, Chief. Kinuha ko. Ganong nahitabo man eh. Jamari. Ang sa'yo ko yung itong mga pulis sa lungsod ini. Nga ba pa ko nila paabutan mo gawas? Nantar sila. Dautang balita ng Ang sa'yo ba ito yung pasabot ha, Jamari? may auto ko no nga nahug sa lawom kayong bungaw. O gikumpirmar nila nga dinhi ko nung magagikan sa karaang bay sa mga Buenavides. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!